Hello mga ka-viewers, aniasab ako aron sa paghatag maing pagtulunan sa ato ang simbahan. Ang unang pagbasa karong mga adlaw kinutlo gikan sa basahon sa Buhat, no, kapitulo 13 verse 26 to 33. Ang nagingon ini nga si Jesus pagapatyon o ilansang sa krus o diha sa iyang kamatayon sa krus, no, ilubong siya og sa ikatlong adlaw mabanhaw siya aron sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Nindot kaayo palandungon nga pinaagi sa krus, no, dili gyud ay ta mabanhaw kung walay krus. Kay ang krus manggod mao manggod na ang kamatayon nga nahitabo ni Hesus. Kay kun di mamatay siya sa krus walay kabanhawan. Mo na nga ang pagtulon sa simbahan nagtudlo gyud kanato sa paghigugma sa krus ni Hesus. No, bitaw na nga everyday ta mo manguros sa atong pagmata, sa pagkagabi manguros ta sa atong mga buhat, manguros ta kay aron ta tabangan, no? Kay diha sa cross kita mamatay ug kita usab mabanhaw. Unya sad to say sa mga laing reliyon kay di sila motuo og cross. Unya ang saan naman na pagkabanhaw nila? Mo na nga lisod kaayo sila pasabton, no? Gamention gyud ang Ginoo niini, mabasag gyud na sa Biblia. Kay kita nagtuman man gyud ta sa Biblia kay kanang Biblia mao man gyud na ang mga buhat sa mga apostoles, no? Kinsa ang tag-iya sa Biblia, ang Santa Iglesia Katolika Romana, mo na nga kita nagtuman gyud ta sa Biblia. Unsa ang naa sa Biblia ato gyud ang gituman. Pero ang uban kay motipas man, di man gyud sila motuo anang kuros, no? Mo na nga kita mintuo sa kuros kay mao na ang kadaugan. Kadaugan mangguna nato dili kalautan. Kay ang mga tawo nga wala motuo sa kuros kaparutan, no? Asa man ta kadaugan o kaparutan. Naa na sa Biblia, no? I know nga nahibaw mo ana, no? Di lang ta miingon nga asa mabasa kay nahibaw na mo ana, no? Ning likay lang gyud ta ana. Mo na nga. So, kinsa lamang ang tuman niini ang Santa Iglesia Katolika Romana. Mao ra gayud ang nagmahal sa krus ni Hesus. Og mao na mga ka-viewers, no? Salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot ko nga like and share no my FB page. Daghang kayong salamat.